Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab kung modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding to the simple. May adlaw sa tanan na itong mga subscribers, followers, viewers, kaninyong mga magtutuo, ano sa kita. Nga itong adlaw nga magtuon sa pulong sa Diyos. I hope anamos mayong panglawas o padayon ta sa pagtuon ni ning atong puluhan. Our topic, the fantastic life on earth, ang mabulukon nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Okay. Now, it's presume nga ikaw magtutuo na kaandam na. So, with you, unbeliever, tumuo ka kang Ginoong Hesus, kung ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, now kagahapon, ato kang patinawan bahin itong tulo ka hugna sa plano sa Dios, no? Ana ako'y gamay nga koreksyon pag tulid nga ito kay ang bersikulo nga kung yatag ni mo na bali. Okay. Now, so this is the correction I would like to make. Ang tulo ka hugna sa plano sa Dios, una niini pagtuo kang Kristo. Mga buhat 16:31. Ikaduha nga ikaduhang hugna mao ang magtutuo dinhi sa panahon. Segundo Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Ug ang ikatulo magtutuo didto na sa eternidad. Ug ang reference nga bersikulo niini dili Revelation 4:21 na bali. It should be Revelation chapter 21 verse 4. Nga nagkanayon nga, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Okay? So I hope imo na himuan og koreksyon kanang himong notes. Okay, now sa pagpadayon ning atong pagtuon ini ato na nakita nga kadtong term nga the last days kini nakulugan og katuigan sa simbahan nga diin daghan nga mga magtutuo are too negative towards Bible doctrine. Morning last days. Remember, kining atong katuigan, gawas nga katuigan sa simbahan, kini gitawag og katuigan sa apostasya. Apostasya, ang pagbiya na sa mga tao gikas kamatuoran. O kadaghanan nila, wa nagyoy kamatuoran. Departing from the truth. So ayo katinga daghan na ni mga relihiyon karon kay o ni paagi Satanas iyang libugon ang mga tao. Libugon niya iyang kanang lubugon inuna nato, di ba? Lubugon. Iyang lubgon ba? Malubog ang kamatuoran na ang mga tao di nakita.
sa kamatuoran. Mao na kasagaran bagang duot sa katawhan mga negatibo gyud. Negatibo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan to the gospel. Wala na sila kamatuoran. Ang mga magtotoo ha. Wala na kamatuoran. Kaya mabiyan na usab sila sa pagtuon sa pulong sa Dios. So again, besides this is the church age, this is also the age of apostasy. Okay. Inumdumi katong volitional responsibility o divine punishment. Kaning volitional responsibility, ako ning gihubad sa Binisaya, balaod kini sa tulubangon sa kabuoton. Okay? Volitional. It's a law of volitional responsibility. O ang divine punishment, ang pagpanton na sa Dios ngadto sa mga magtotoo nga nahigawas na sa plano sa Dios. Now, since ang mga that would lead to death are sins not rebounded. Wa man isugid sa mga magtotoo. Of course, dili man tanan na ay mga magtotoo nga wa may pagsugid sa mga sala. So, kining ilang salikway sa paggamit sa rebound, pagkupisal, pagsugid sa mga sala, kini musangko ni sa sin unto death. Now, ang mga sala nga do not lead to death are sins that are rebounded. Kato bang ilang panghinganan, giadmitihan, okay? They enumerate, they cite, they admit, they acknowledge those sins that they have committed. Kana sila, dili ni mga sala nga musangko ngadto sa sala nga makamatay, sin unto death. Now, iban na nato, kita mga magtotoo, magkakinabuhi lamang sa atong espirituhanong kinabuhi, pinagi sa espirituhanon pod nga paagi sa pagtuman. Okay? Kita mga magtotoo, dili kita makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi, pinagi sa tawhanon nga paagi. We cannot. Through the human way of executing it, we cannot live the spiritual life. Prinsipyo kini. Ang mga magtotoo, gitudluan naman ta sa doktrina, duha na to kapilian. Okay? We have two choices. Either we live and learn, or we learn and live. Okay? O nagasabot ka man tingali. Ang sabot ni live and learn, or learn and live. See? Now, it's a matter of choice. Naragis pagpili nimo. Ang sa may mo piliyon, learn and live, or live and learn. Nagsabot ka ba? Ang buot pasabot nini. Ang buot pasabot gid nini, atulaning at-aton pag subli. Live and learn. Okay? Pag kinabuhi una nimo makatuni. Mo na usa ka choice. Or katuni una nimo kinabuhiya. Na kanang katapusan mo ay husto. Nasibo sa kamaturan. So again, it's a matter of choice. Nagihapon sa atong pagpili. Kita nimo? So, again, may I ask you, ngutanan ako, napod ni mo usog. What is your position as a Christian right now? Unsa na may imong kahimtang? Okay. Let's review. Okay. Yatong higayon, kamihimo ka sa labing mayroong danong desisyon sa
dawat pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. At the point of salvation ba, you were set apart to God. Gipaglain ka na ngadto sa Dios. Sabot niya lang. In a split second, human ka maluwas. You became a child of God. Nahimo kang anak sa Dios. Muna una, ikaduha, gibautismuhan ka sa Espiritu Santo. Ikatulo, gisiliuhan ka sa Espiritu Santo ug uban pa. Okay? Now, inumdum ka niya itong tulo ka kanang pagbalaan. The three sanctifications. Three kinds. Okay? Ang number one, of course, review naman po ni, positional. Now, kining positional, we were entered into union with Christ. Mura bag gipunit ta sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadtos pagkadugtong paghayo sa kang Kristo hangtod. We were entered into union with Christ. We share Christ's kingship, sonship, lordship. See? So, kining positional sanctification, this is the means of eternal security. O na kay eternal security. Ikaduha nga sanctification is experiential. Narabitaw sa pulong experiential kay sa imo na kining experiensya adlaw-adlaw. Imong kasinatian adlaw-adlaw. Your daily experience in your Christian life. O nga ikatulo mo ng ultimate. Okay? No more old nature. No more sin in heaven. Wala na. Okay? So, mo na ultimate sanctification. So, we have three positions when we were saved. Dito sa positional sanctification, we were supposed to be sinless. What ay sala? Kaya nga naman. Tungod kay we were born again inside the operational divine atmosphere. You see? Dili man ka makapuyon dito sa sulod sa dapit ng may gahom sa Diyos ko na kay sala. You see? So, mo ni ang mechanism paagi, protocol na gani. Nga aron kita makasulod dito sa operational divine atmosphere, which is a mental attitude, Christian way of life na. Inigsod na to dito, what ay sa kita ni mo? Kaya ang Espiritu Santo, nag-timbre naman nato permanently. They were all automatic. Pagsilyo sa Espiritu Santo, o pag-unsa kanang pagbutang ka nato ngadto sa atong paghahiusa kang Ginoong Kristo. Seconds after that happens, pila sa kasigundo, immediately we face the experiential sanctification. At ubang na ito sa experiential sanctification. Now, ang kabubuton na karon is at stake after salvation. Kasabot ka? Ang atong kabubuton, mo na muliho. See? 1 John 5:16, there are believers who commit sins. Mo na gisulti diya sa mga bersikulo. Of course, magkasala pa ni mga magtutuo kay naamanta sa old nature. See? O na nga, ang Diyos nagasangkap sa tanan na mga hinagiban na itong mabuntog kining old nature nga gahom, ma-neutralize na ito ni lagi sa paggamit sa pulong sa Diyos na God's Word is the sword of the Spirit. So, in the positional sanctification and ultimate sanctification,
Ang magtotoo does not sin. That means sinless siya. Only in the experiential sanctification na nga kitang nga magtotoo makasala. Kita nimo. Dinhi lang sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan. Experiential sanctification kita kanunay yung makabuhat og sala. Mahinungdan nga ang Dios pinagi siyang grasya nagasangkap ka nato sa iyang unsa mga pulong. Ilabi na ang rebound. 1 John 1:9 unsa gisulti. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, inumdumi yun yung rebound. O tuon, ang rebound na, dili nilisensya sa pagpakasala. Dili. It is a license to serve. Pag-alagad. You see. Kung gamiton na mo ang rebound, mo pa na ang higayon nga ikaw makaalagad sa Diyos. Di matakaalagad sa Diyos. Kung natay gihambin ng mga sala sa atong kala. You see, God always reminds believers sa pagpuyo dito sa operational divine sphere. Nga mao ang normal na bagyod nga panginabuhi sa matag magtotoo. That's supposed to be the normal life of every believer. Ug tuwa gani ka sa sword sa operational divine sphere. Na, diha, magkanam ka na og sinati ni ining mabulukong matang sa pagkinabuhi. Dinipas kalibutan. Nakadungog ka? Nagkasambot ka ba? You see, hinumdumi ang definition sa Christian way of life. It's a life full of challenges. It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Na, kung sa ako nang ginaingon just a while ago, nga ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, matang kinis pagkinabuhi, puno ng mga paghagit, puno ng kulbahinam, thrilling and exciting kind of life. Nga naman, ibo nga no, tungod kay mauman kini ang hingpit nga pagi sa Dios. This is God's perfect way of life. Nga dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. In fact, talangsaon kini. Unique. And apart from that kind of life, mabinaw, gawas niya na, there is no happiness. There is unhappiness, there is misery, disorientation, and confusion sa kinabuhi. Nagkaguliyang. Ano yung giyon sa kong higalang, nagkakaraw-karaw na na imong kinabuhi. Kasi magkatawa ko sa imong gamit yan ng pulong karaw-karaw. Yeah, that is a street language. Tinuod na. Kung imog yung kanang, if you try to analyze that, tinuod yan. Nagkaguliyang ba, ang pasabot na nagkaraw-karaw. So, ako maligon nga, apart from that kind of life, kaning supernatural way of life, natong isgutan, apart from that, there is unhappiness, misery, disorientation, and confusion in life. You see, ang mo yung kasabot niya kung kinabuhi. Na huwag ka kasabot kay wa man ka magtuon sa instruction manual sa Dios unsaon pag kinabuhi. Husto, tukma, how to live a meaningful, purposeful life. Muna. So every time believers are out of line, sabot, being out of line, meaning they become carnal and reversionistic. Unsa mas sa Diyos? Latuson, you see,
God punishes them, spanks them. Now, but why are believers being punished? Nga naman. Ibo nga no? Believers are punished for disobeying and dishonoring the Lord. Pinagi sa sala. You see? Dili kay tungod sa sala. No, it is not because of sin itself that believers are being punished. Dili. Ato rin kong klarohon eh. You are disciplined because you have sinned. You are not disciplined because of your sin. Why? Because all of your personal sins were already judged at the cross. Musta? Kita ni mo? Giyukman na tanan ang mga sala. Diin, dito sa cross. Gidawat kang tanan ni Ginoong Kristo. Mao na. So dili na isyo ang sala. Ang isyo mo ang imong pagbuhat ang sala. Kasi ako malikon. Imurag naiuban niya galibog pati ngali. Let us clarify this again. You are disciplined. Gidisiplina ka tungod kay ikaw nakasala. Wa ka disiplina tungod sa imong sala. Tungod kay ang imong mga salang personal. Gihukmanan tanan dito sa cross. I hope na klaro ni mo na. I hope you understand this line of thought, this point of doctrine. Punto mo na sa doktrina. So, aron siguroon ni mo na nakasabot ka nining maong point clearly, ikaw, ingon nga magtotoo, is punished. Kanang gipanton ka tungod kay ikaw nakasala. You have committed personal sins pinagi sa imong desisyon gikan sa imong kabubuton to what? To sin. Nagkasamot ka? You have committed personal sins through the decision of your volition to what? To sin. Basta? Now, you are being punished for committing those sins. Again, you are not being punished for your sins. Again, why? Because all of your sins have already been judged on the cross. I hope nasabtan mo na. I hope you understand that very well. Ug busa, upantunon ta, we are being punished for grieving and quenching the Holy Spirit. Tungod kaya itong gisakit, gipalong ang Espiritu Santo. Akong sublion, why magtotoo ang disiplinahon tungod sa iyang mga personal mga sala. Kay kadtong maong mga sala, gihukman na dito sa cross. You see, we need to keep repeating niining labias may kaminungdanon nga point of doctrine. We need to keep repeating. Ano di na nimo makalimutan. So, ang kapasayloan sa mga salang gibuhat human ka maluwas, kanang gitawag na sa English forgiveness of post-salvation sins, gibasihan niini on what? This is based now on acknowledging those sins judged on the cross. But punishment is based on failure to fulfill the principle of experiential sanctification. Now, let us always remember nga kita nga mga magtotoo, gilain na ta. We are already set apart. We are supposed to be sanctified. We are supposed to be binalaan na. But why is it that we do not act like
think like, live like sanctified ones. Nga naman. Nga naman. Well, if that's what is true to us, or that's our actual condition, then, moabot ng paglatos, pagpanton, disiplina, gikan sa Diyos. You see? Muna hinungdan nga, ang pulong sa Diyos, pahinumdum ka natong mga magtutuo sa dili pagkanang react ba? Ayaw. Not to resent, not to resist, not to feel bad. Sa higayon nga, pantunon ta sa Diyos, disiplinahon ta niya tungod kay. What God is showing us is ang iyang pag-atiman, His care, His concern, His love. Nga ni ka na to. Nagkasabot ka ba? No na. Gi amuma mo ko taniya. Gi alimahan taniya. No na. Yes, God couldn't care less. He sees to it that we always come to our senses when it comes to pagtuman sa protokol nga plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Ang Diyos, as we know from His Word, means what He says, and He says what He means. He is dead serious to His Word, oy. Seryoso ang Diyos. So when God punishes us because of our disobedience, hinumduman yun na to, kinimutang nga. We ought to accept His punishment with willingness on our part. Andam ta mo dawat with humility on our part, with gladness on our part. Convinced, of course, kumbinsido man ta by the fact nga ang Diyos is actually manifesting His undying love and care for us, na iyang mga anak. Kita ni mo. Huwag tapasagdi sa Diyos, oy. Giyatiman, taniya kanunay. Dili man tinguha sa Diyos nga kanang pasakitan ta, no? It is not God's desire to hurt us, to harm us. Kundi sa pahinumdum ka na to caution us nga miserable ang pagkagawas sa kabubuton sa Diyos out of His plan. Ang kumalikon. It is not God's desire to hurt us, to harm us, but to remind us, to caution, to warn us that it is miserable to be out of His will, out of His plan. Always remember, inumduming ka nun na ang plano sa Diyos, labihan sa pagka mainungdanon, is the best and the highest. Ganit, ang plano sa Diyos is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Na, God indeed is so gracious to make us realize yun sa tapaghigugman niya. Unsa ka nindot yun sa iyong plano, alang ka na to. So much so that He cannot bear to see His children going out of line. Nakita ni mo na? Now, there are two general categories of suffering. Kung mo tandog tag bayad sa pagantos. Ang una nini, punitive suffering. This is double punishment, volitional responsibility, o divine discipline. Punitive. Okay? Pagpadton. O ngayon kanuha, suffering for blessing. Pagantos nga panalangin. Ito naman po rin itunaan ba? This is just a review. Now, timan ni katong tulo ka matang sa pagbalaan ka na to, sanctification, positional, that happens
to the Lord Jesus Christ at the cross. Okay? Sa unsay nahitabo ni Jesus Kristo dito sa cross. Okay? Kita nga magtotoo gi kanang butang kita sa atong pagkadugtong paghayusa ngadto kang Jesus Kristo. Mao kanay positional sanctification. O ang experiential kanina atong adlaw-adlaw nga kasinatian sa atong Kristohanon, espirituhanon nga pagkinabuhi. O ang ikatulo, inig kahuman sa atong kinabuhi din inig kalibutan na kuha unta sa Dios. So, mo na ultimate sanctification. Okay? Okay. Antong ipadayon ni Ugma, ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios o liyag pag kita magadupot ni ining atong topic, the fantastic life on earth. So, see you then tomorrow.